mga kulukoy, welcome to me. So karon di ay dili sa ko mag-vlog kay na ko i-upload nga variety show video. Di ko gusto nga ako rin pakita. So akong share sa inyo ha. So bali murag 4 or 5 to ka video ako ang i-upload unya sa nasa fire dance, comedy, sayaw-sayaw ug kuan. Si lapu-lapu ng Cebu. So di ko gusto nga ako rin malingaw mao nang akong i-share ko sa inyo bahalag mahurot ang akong load. Huwag ayaw kalimot sa pag-like, follow ug share mga kulukoy para daghang ta malingaw. So di na to dugayon ato nang i-upload ang Sexy Dance Part 1. Sa di pa na to sugdan intro sa Pinapahilis na sa 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ako sa tapakat na nagsira. May pang-stage, kinakasimba.